O karon niya nakita na yung mga kabataan nga naggurit og balon og sa unahan guys no. Naapoy mga nagda-decorate no para sa tablo ni Rigel para makubuhat natong atong programa karon ug ang uban mga igsuon nagaluto sila sa ato ang ipakaon sa mga kabataan no. Salamat, shout out sa itong mga kaigsuonan dira si Ate Dailin, si Ate April, ug si Ate Joanne, ug si Badin, ug si Saysay, no sila Pastor, salamat kaayo itong mga kaigsuonan si Kuya GC o ang tanan nga mga nagapartisipar. Dagan kayong salamat no nagluto ta dira og apritada. Napod tay panghimagas guys nga macaroni o karon adto na to ang ilahang dekorasyon. Wow. Purple blue nindot kayo ang ilang dekorasyon para kay Rigel no og makita nato guys nga kini from family no sa itong mga kaigsuunan usab nung apong paabot ang pag-ampo alang ka sa mga Rias family diya sa Davao City og sa mga igsuon og sa mga magpapa ni Rigel og kami nagasimpatya usab sa mga panghitabo tungod kay amigo jud ako kay si Rigel og salamat kaayo nga kamo kanunay akong nahigala og hangtod karon nagpadayon ang atong panaghigalay ug karon atong pakaunon ang mga bata no nga kita karon mga igsuon og kini ang ato ang mga bata day napoy mga dagko kauban pa sa simbahan no ug basketball lagi na sila ug karon man guys atong palinyahon ng mga kabataan aron makakaon sila og naatay mga pagkaon mga apritada rice na putay macaroni para sa ila ug kini sila excited jud kaayo no tungod kay every feeding program namo naagi ng mga bata ug ato silang gipalinya find your height no ug naay gagmay napoy mga dagko-dagko ang kining dagko guys murag naa na sila sa mga 12 or 11 mo na pinakadako diha tungod kay atong program para gyud sa mga kabataan as we celebrate also for the atong idikar kining feeding program kay Rigel no pahinumdum kining mga bataan no mao gini ang mga kabataan kanunay usab apil sa atong mga pagsimbag pag-ampo diri sa Jensen og salamat kaayo nga kining mga ginikanan ng mga bata nagtugot gyud nga mo apil ani atong feeding program tungod nga makabati gyud sila sa pulong sa Ginoo ug daghan kausaban ang nahitabo sa ilaha guys tungod kay doon na nga mga kabataan nga mosumbong na ako nga dili na daw sila kabalo ug na sila gusto mamalikas palaaway no dili na sila para sa dati nga sa unag gyud kaayo nga feeding program namo unag yung meet up namo guys grabe gid ang mga babaan ng mga bata ug karon ato nang nakita nga doon sila humbleness no na sila maayong relasyon sa matag usa di na kay sila nag-aaway tungod kay ang ilahang nabati nga pulong sa Ginoo pure good no nga gikan sa atong buhi nga Dios ug salamat kaayo sa mga kabataan usab nga apil sa atong feeding program ug ang Dios gyud kanunay atog yung ibayaw sa tanang mga panghitabo ug kini sila ginapakaon nato na kanunay mga igsuon ug maayong pagkaon para makaay gyud silang panglawas ug dunay mga kabataan usab diri nga nang dalag sarap mga kaon ug ani nga mga pagkaon busa nakadungag ta sa ilahang mga nutrisyon ug salamat kaayo usab sa mga sponsor ug sa nang mga kanunay nga sponsor nato dalagon ang Dios sa imong kinabuhi wa to sila pakita guys mao ni ang ilahang sitwasyon diri no ang ilang bangko gihimo nilang lamisa kay kining dapita guys no taas og lapad ang ato ang dapit og puhod ato ning papayag-payagan diri no di sa Jensen kay nahitabo man sa sarangani usab na nakapayag-payag ta gamay didto para sa mga kabataan og diri usab kabuhat na puhon og mao ni si Rigel Carl Rigel Villes no ato ang usa ka amigo diha sa Davao gani mga kabataan guys no og sila gyud no namog nasuod na gyud nato sila pag-ayo tungod usab sa inyong suporta so suporta sa atong sponsor ay gamit sa atong buhi nga Dios daghan gyud kayong salamat no ug dalaygon ang Dios tungod kini mga bata guys is dunay gyoy dakong kausaban usab sa ilahang panimalay tungod kay motuman na sila no manghugas na sila og plato manilig na sila kung sa ato gitudlo diri ilang gina-aplikar dito silang balay ug sa eskwelahan pod nung mutana ko sa ilaha kisamay nag-aaway diri wala lagi halos mataas tong unag gyud magsige sila away ug karon guys atong ipanghatag na ang ilahang dessert no mao
makaroni. O grabe, namian gyud kaayo ang uban ni ani bisan gani ako ganahan jud ko aning makaroni. Og salamat kaayo sa mga nagaluto niini. Ug lami jud kayo ng pagkaluto. Dayon ang Dios o atong mga kaigsuonan nga kanunay nagasuporta sa mga pag-ampo. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo o sa inyohang kusog nga inyong gigamit sa pagluto, sa pagsuporta. Kung wala sab mo nga gamit sa Ginoo, di pud ni mahitabo ning ani. Ug salamat pod nga kanunay gyud ta nagaintak o nagabuhat sa kabuton sa Ginoo. Kay kini mga bata mo tubo mahinumduman nila ni ang atong mga gibuhat o mag-glorify ang pangalan sa Ginoo not for us but to God. Ug